Mayang hapon kanya tanan, ganing Santos na Misa atong ihalad sa mga laylaing intentions. All our community, Mass for the soul of Maribel Kim, Pedro Jr., Antonio, Nancy, Open Prasi, Padre Romeo, Nestor, Fray Corpus, Rini Antonio, Felisa, Maria Maxima, Fray Miguel, Jose Javier, Damiana, Fray Antonio, Fray Chicuti, Cesar Rosalia, Fray Tomas, Joel Alcantara, Alice Paquita, Mass for the soul of Rosalina, Miguel, also sa Purgatory, Thanksgiving Mass to Senior Santo Radio, Nuestra Señora del Carmen de Olimpia, Our Lady of Fatima, Our Lady of Guadalupe, Saint Joseph, San Roque, petition Mass for the Enlightenment, good health, peace in the family, deliverance, healing of the family tree. Sabihin natin yung lang, Mass for the soul of Sixto, Olimpio, Victoriano, Felipe, Meguinis, Vilera, Floritina, Polonio, Conchita, Barbara, Pablo, Vicenta, Alejandro, Lourdes, Francisca, Andrea, Corazon, Seferano, Tudela, Pedro, Andolfo, Fidila, Teofesta, Noranto, Regino, Teresa, and also sa Purgatory. Mrs. Nideta Libres and family, Mass for the soul of Gennaro Libres, Jose Nemicia Eugenio, Benedicta Agapita, Junior Irenia Marcos, Patricio Esteleta, Juan Sr. Polencio, Florencio Juan Jr. Rosita Alberta Lourdes, Pascola Cristina Arceleta, and also sa Purgatory. Thanksgiving Mass to Virgin del Carmen, Olympia, Santa Lucia, St. Joseph, Santa Ridio, petition Mass for financial blessings, all saints in heaven, for guidance, good health, protection of the whole family. Ade Akasili, all souls in Purgatory, and Thanksgiving Mass for the gift of life for all the graces received. Petition Mass for forgiveness of sins, healing and fast recovery of Salvador Akasili, guidance and patience to Rome, protection of Ray, Bernadette, Marvin Kizia, good health of the family, and other personal intention. Melvin Meren, petition Mass, healing of the family tree of Melvin Meren. Miguel Layu, Mass for the soul of Claudia, Faustino Conrado, Flora, Frederica Aurelia, Irene, Marciano, Feliciana, Isabel, Segundina, Adolfo, Wilma, Rinaldo, Maria Isabela, Prudisio Elizabeth, Immaculada Concepcion, Conrado Jose, Gregorio Pepeto, Valentino, Catalino, Digna Ana, Laurencio, Federicong Sr. and Jr., Josefina, Tony Lee, Montano, Tudera, Benedicto, Soledad, Faustino, and also sa Purgatory. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, Jesus Christ, Mama Mary, St. Joseph, and all saints in heaven, for all the blessings and graces received. Petition Mass for the recovery of Calixto, for the good health protection of the family, especially Maria Aribes, and for financial blessings. Cadilla Sandua family, Mass for the soul of Elohio, Sofia, Virginia, Dominador, Policarpo, Maxima, Bartolome, Felipe, Esperanza, Juanita, Salvador, Candida, Regina, Hilaria, Raul, Marciano, Patriciana, Isabel, Hipolito, Senior and Junior, Nicolas, Salina. Thanksgiving Mass to God the Father, the Son, and the Holy Spirit, Senior Santo Niño, Divine Mercy, Blessed Virgin Mary, Mount Carmel, Mother Perpetual Help, and all angels and saints in heaven. Petition Mass for the conversion, deliverance, cutting of bandages, transformation, and enlightenment of Raulin Macario Dominic, Anisito Benjamin, Nilanliza, Julieta Sebastiana Concordia, Lucila Maria Clofe, Moises, Benjamin, and family tree. Mr. and Mrs. Nicolas and Emilda Baguio, Mass for the soul of Vicenta Ramon Jr., Maria Flora, Benveredo, Ramon Rodrigo, Julieta, Alex Felipe, Susana Candelaria, Juan Rodalino, also sa Purgatory. Thanksgiving Mass to Holy Trinity, Mama Mary, St. Joseph, all saints in heaven, for all the blessings and graces received. Petition Mass for spiritual guidance, healing of family, good health, enlightenment, guidance, release, and deliverance from ancestral curses, occultism done, bad and evil spirit, and the spirit of anger, hatred, resentment, and forgiveness of Julieta, Ramon, Vicente, and Fredes. Maria Deborah Whittle, Thanksgiving Mass and Petition Mass for the healing of Maria Deborah, Anthony, Adam, and Angelica Whittle. Debra Silpas, Petition Mass for the healing and reparation of sins of Araceli Paz. Julius Raboy, Mass for the soul of Joselita, Father Pio, Malchora, Marta, Viraventura, Manolo Zosimo, Bonifacio, Fausta, Polonio, Adriano, Julia Phil, Jesse Dilimar, Elpedio, Toto, Fertanato, Aying, Rinaldo, Mary Jane, Seferino, German Jubilin, Leonardo, Vincent, Rene, Melchor, Jedelina, Jenny Serio, and Thanksgiving Mass, Virgin Carmel, San Pedro Calungsod, Virgin Sarigla, Senior Santo Niño, St. John Paul II, San Vicente, Santa Lucia, San Miguel, Archangel, and all saints in heaven. Maria Linili, Mass for the soul of Orlando, Rodolfo Sr. Jr., Teresita Rosario Santos Tingo, Dijuk, Selena, Fred Batilde, Arcadio, Rafaela, Thanksgiving Mass, Mount Carmel, Olympia, Santa Rino, Santa Lucia, Petition Mass, good health of the family circle, and financial blessings. Hernan Sol, Mass for the soul of Felisa Ligaya. Winnie de la Cruz, Mass for the soul of the Director Junior Sincero Bosilios. Mary Lechner, Mass for the soul of Pilar, Arcadio, Stefan, Juan, Tomasa, Julio, Marcelino, Julius, Franz, Porferia, Edicio, Benveredo, Laureano, Leonora Intoma, Mass for the soul, eternal repose for the soul of Marilyn Jimenez, Selena Oraca, Juanita, Pedro, Ranulfo, Manuel, Roberto, Filipa, Tereseta, Rosario, Alfredo, Fernando, Patrocinio, Sotero, Salveria,
all the birthday baby and all departed relatives, thanksgiving Mass to God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, most precious blood of Jesus, Virgin Carmen de Libia, Saint Joseph, Saint Spiritus, Saint Michael, all angels and saints, for all the blessings and graces received, spiritual guidance and good health of the family. Against his family, Mass for the soul of Shalame, Teresata, Valentina, Alan, Joaquina, Anthony, Eric, Orlando, Preciosa, Clareta, Rodolfo. Robarica de Rodar, Mass for the soul of Ancho, Individuo, Candelaria, Placida, Vicente, Casinciana, Pedro Laria, also sa Purgatory, especially the forgotten ones, Thanksgiving Mass of Romarica de Rodar and family, Juliet and Mike Salvation and family, Gwendolyn and Abel Balaba and family, Churika and Richoleto Racal and family, Annabel de Rodar and Shore Shrestha, Sevenson, Dominic, Mart, James and RCD Bookkeeping Service, Petition Mass for guidance, protection, enlightenment, wisdom, success, and business, good health for all the family members and relatives abroad. Pakulaba family, Mass for the soul of Teresata, Cosentino, Christian, Perleta, Felix, Anatolia, Jesse, Raul, Gloria, Adolfo, Kate, Jesse, Tolia, Marilo, Christian, Kate, Marilo, Cantiveros, Preglo, and also sa Purgatory. Tereseta and Eric Jasper Alvarez, Mass for the soul of Felipe Alvarez. Virgilio Intoma, Mass for the soul of Florentina, Nancy Helene Ong Yaoshun. Susan Fortich, Mass for the soul of Vela Belina Pausiano. Jerome Dennis Lance, Stella Paulo Alicia Timothy. Delia Palayo, also sa Purgatory. Peticani, Thanksgiving Mass, Senior San Jose. Hedrigenson, Thanksgiving Mass to Santo Niño. Dennis Lactuan, Mass for the soul of David, Auxilium Derek. Lea Reyes and family, Mass for the soul of Espiritu Senior, Elena, Melodina, Ariel, Sophronia, Hospicio Isaac, Lucio, Senior, Poticiana, Eduardo, Thanksgiving Mass for all the blessings received, Petition Mass for world peace, good health of John Robert, Maria Nicole, Robert, and Leah. Cynthia Navarro, Mass for the soul of Orlando Navarro and all souls of Purgatory. Florence Katipunan and family, Mass for the soul of Carmencita, Claire Victorino, Senior, Nicolas Jr., Thanksgiving Mass for all the blessings received, answered prayers, especially for Joseph Argel, passed the internal medicine board exam last March 1, 2026. Petition Mass, safe travel for Joseph Argel to Manila in May 2, safe stay, and arrive safely to Cebu in May 4. Good health always, successful of his job for John Nigel. In good health, always stable job, all good benefits and offer aligned to his work, harmonious relationship, and peace of mind of Katipunan family. Healthy Bacalso, Mass for Pilar, Arcadio, Julio, Tomasa, Milicio, Porferia, Remedios, Antonio Sr., Carlos Sr., Carmen Vinveredo, Edicio, Tasing Harold. Pedelina Invero, Mass for the soul of Julio, Tomasa, Porferia, Milicio, Misa, Yurico, James, J.C. Moica, Basilio, Euniza, Juliana, Juan Isabelo, Marcelo, Victor, also sa Purgatory and Thanksgiving Mass, for him sa Carmen, Santa Lucia, Senior Santo Niño, Saint Joseph, and all saints for the good health, and all the graces received, petition Mass for good health. Anonymous, Mass for the soul of Reverend Father Leo Nilo, O Gloria, Norma, Balaba, Gaudincio Sr., Alexander Sr., Galasiano, Pilar, Jocelyn, Filomena, Rolando, Eusebio, Igracia, Teofila, Pablo, Alberto, Marcos, Rodrigo, Linda, William, Cristita, Badang. Belcher Carrido, Mass for the soul of Castor, Juliana, Maria, Franklin, Susana, Bucana, Ronnie, Ernesto, Ryan, Clementicchio. Caranuo, Jessica, Mass for the soul of Jesus, Ricard, Ulsun, Benjamin, Rogelio, Nolito, Severena. Jane Cateveros, Mass for the soul of Jesli Cateveros. Ima Armenion, Mass for the soul of Agapito, Eufrosina, Roberto, Beatriz, Peligia, Benjamin, Maria, Cristina, Guillermo, Elena, Josephine, Antonio, William, Sergio, Maria, Isabel, Juan, Florencia, Silveno, Media, Teofila, Ireneo, Natividad, Alfonso, Margarita, Lucia, Roberto, Felicimo, Juanito, Benjamin, Carmelita, Virgilia, and also Purgatory. Ariane Iranis, Mass for the soul, Lydia, Baltazar Sr., Maria Robert. Jenica Cuestas, Mass for the soul, Magdaleno, Ezequiela, Rogelito, Pilania, Manuel Osana, Eugenio Apolinario, Angel, Victor, Badwell, Jimmy, Eva. Trixie Gil Cuestas, Mass for the soul, Lorito, Susimu, Bilvinedo,
Decomides, Jonas Apolinario, Mauro, Teofila, Julian, Celso, Lieteria, Felicimo, Sofia Antonio, Ginaline, George, and Jose Wene Cristas, Masperso, Maria Glenda, Felix, Erlinda, Magdaleno, Virgilia, Pedro, Marilyn, Flor, Thanksgiving Mass to San Antonio de Abad, San Antonio de Padua, San Roque, San Isidro Labrador, Petition Mass for protection and guidance against all evils. Virginia, Mass for the soul, Silvina, Silveria, Roque, Celia, Claudio, Marieta, Feliciano, Sally, Carmelo, Terso. Salamat ug maayong hapon.
Maing hapon sa tanan, palihog mangluhod. Pag-ampo alang kang Nuestra Señor del Carmen La Limpia. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Umatahom nga birhin sa bukid sa Carmen La Limpia. Ang imong eskapularyo, mao'y timaan sa mong paghalad ngadto kanimo. O santos nga eskapularyo, sa mong inahan sa bukid sa Carmen La Limpia. Imo kaming mahalon, kay ikaw man ang magbalantay sa mong kasing-kasing ug sa among kinabuhi. Ikaw ang tigpanalipod ka namo diha sa katalagman. Magbuhat ka namong maisog diha sa mapagsulay. Kabaskog diha sa kahuyang, ug kahayag diha sa kangitngit. O mahal nga Birhen sa Carmen La Limpia, ang among kasing-kasing, kinabuhi ug tibok namong kaugalingon, mapaubsanong naghangyo kanimo, ngayon taon ayaw kamig biyai, pantayin taon kami, ug tabangi kami sa tananamong kagulanan ug kalisdanan. Amen. Nuestra Señor del Carmen La Limpia, Panoy kami sa mantos sa palibot. pag-ampo alang sa kaminyoon og banay, labing makagagahom og maluluyong Dios, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tao aron mo ambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon aron maligon ang katilingban. Lalaki ug babay, sulmning saan sila nagbinayluay. Si Maria inahan ni Jesus ug siya siyang ama-ama. Panagtiayon nga lunon nga larawan sa Dios ng gugma. San Luis ug Santa Cecilia Martin, patron nga sumbanan ug sumbunganan. Kaloy iintawon ang katawhang Pilipino nga midangob kanimo. Dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod wala gisunod, ug sagradong saad wala gitagad. Banay ug nasud maangin, bata ug balaod gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghinigugmay sa mga managtiayon, himuang ang ilang panaghius sa malipayon. Hulagway sa malungtarong kalipay ni Kristo sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus Maria Jose. Bangiyo kami. San Luis o Santa Cecilia Martin. Hiyampon niyo kami. Sa ngalan
ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsuon, maginusog kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mayani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga tunay ug magkagagahom, itugot nga magsaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo, sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo ug kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati ka nako, o kapuluan, o patalinghog kamong katawhan, nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo, dito pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudanag pana. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanakog hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pa gani ako matawo, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya ug gihatag gagahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasali niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Awitan ko ang imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo nagadangop ako. Ayaw gyud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako ug palingkawa sa ako. Ug ipaabong ang imong dunggan kanako ug tubaga ako. Awitan ko ang imong kaluwasan. Pagpakahimong akong matuod nga dalangpanan, usa ka kutang manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw akong kalauman o Ginoo, ang akong gisaligan. O Diyos, gikan sa akong kabatanon, kanimo nagasalig ako sukad sa akong pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Awitan ko ang imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. Bisan wala kong mahibalo sa ilang gidakon. O Diyos,
Gitudloan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Ang mga pulong bogi mo, magigonon ta sa mong pagtuon, o gagaka kami sa patuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Humanini isulti ni Jesus na subo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, sultihan ko kamo, usa kaninyo magbugni kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro ni sinyas kaniya ug niingon, pangutana si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-ig kang Jesus ug nangutana kinsa man siya Ginoo. Si Jesus mitubag, ituslob ko ang pan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siyag pan ug ituslob niya kini sa panaksan ug gihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Niingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa niadtong dito sa kanaanan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus kang Judas. Ug sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna, nagipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa pangilin. O kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya paggula, gabi ikadto. Sa nakalakaw na si Judas, mingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios na magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo, nangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudeo, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto ra kaunya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka bagayod magpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw, sa dili pa magtugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, atong nadunggan sa atong Ebanghelyo ang duha ka klase nga pagbudhi. Ang pagbudhi nga gibuhat ni Judas Iscariote ug ang pagbudhi nga gibuhat ni Simon Pedro. Ug dinhi nato makit-an mga igsuon, mangutana kita sa atong kaugalingon, kinsa man ang mas bug-at nga sala nga nabuhat, si Judas Iscariote ba o si Simon Pedro? Sa inyong tan-aw mga igsuon, kinsa ang naay bug-at nga sala nga nabuhat batok kang Jesus? Kinsay nag-inon nga si Judas, taas og kamot. Kinsay nag-ingon nga si Simon Pedro. Dini nato makit-an mga igsuon, no, pila na nako ni gibalik-balik ang naminaw nakabalo sa tubag.
Kung atong i-compare ang sala nga nabuhat ni Judas Iscariote mga igsuon ug ni Simon Pedro, makaingon kita nga mas bugat ang sala nga gibuhat ni Simon Pedro. Nganuman, tungod kay ang gibuhat ni Judas Iscariote mga igsuon, iyang giila nga mao kana si Kristo. Mao gani na mga igsuon nga pag-adto nila dito sa hardin, no? Sa gani nangamuyo si Jesus, asa siya gidakop. Unsa to siya nga hardin? Nawa mo kabalo, bahala mo diha. I-research na ninyo. Sa dihang gidakop si Kristo mga igsuon, pinaagi kang Judas Iscariote, gingon siya nga ang tawo nga akong paghahagkan, mao na siya si Jesus, mao na siya ang inyong dakpon. Ug didto mga igsuon sa dihang gihalukan ni Judas Iscariote si Jesus, gidakop siya sa mga sulugoon, sa mga pari ug mga saserdote. Og human na nadakop si Kristo mga igsuon, gabi na, no, kung naka-remember mo, nagipangutana, nagpainit, no, si Simon Pedro, didto kauban ang mga sulugoon, og nailhan siya, og gipangutana siya, di ba ikaw usaman sa mga sumusunod ni Kristo? Unsa man ang giingon ni Pedro mga igsuon, dili ako siya. Og dinhi nato makit-an mga igsuon ang pagdeny ni Simon Pedro. Denying a person is tantamount mga igsuon nga ever since wala nimo siya nailhan. Nga by saying no to a person, by denying a person, imo pod gideny ang iyang existence sa imong kinabuhi. But ang gibuhat ni Judas Iscariote mga igsuon, iyang giila nga mao kana si Kristo. Pero ang kaibahan sa ilaha mga igsuon, after nila gibudhian si Kristo, si Judas Iscariote wala na ngayo og pasaylo kang Kristo. Ang iyang gibuhat, nagpakamatay siya. But Simon Pedro mga igsuon, no, iyang gihinausulan ang iyang gibuhat, and even sa iyang kamatayon mga igsuon, iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Nga sa iyang pagkamatay, no, ilansang tani siya sa krus. Pero unsa man ang iyang gibuhat, ilansang ninyo ko upside down. Mao gani na mga igsuon, kung makit-an ninyo ang kamatayon ni Simon Pedro, gilansang pud siya sa krus, pero pabaliktad. Ang iyang ulo naa sa ubos, nganuman ang iyang rason. Tungod iyang gihangyo ang mga tawo nga nipatay niya mga igsuon, nga palihog, ilansang ako nga ang akong ulo naa sa ilalom, kay dili ako angayan nga mopariyo sa kamatayon sa akong agalon nga si Jesucristo. Mao na siya mga igsuon, kung atong tan-awon sa atong kinabuhi, kadaghang mga panahon, kadaghang mga tsansa, mga igsuon nga atong gibudhian ang atong Ginoong Jesucristo pinaagi sa pagbuhat ug mga sala. Every time that we commit mistake and sins, mga igsuon, we deny Christ. Pareho pud kita kang Simon Pedro, mga igsuon. Pero pareho kang Simon Pedro, mga igsuon, paningkamot pud kita. Kay kung atong tan-awon mga igsuon, bisan unsa pa kabugat ang atong mga sala mga igsuon, as long as mobalik kita sa atong Ginoo ug mangayo kitag pasaylo mga igsuon, pasayloon kita sa Ginoo. Ang uban man gud mga igsuon gahuna-huna nga gipasaylo na kita sa Ginoo sa atong mga sala pinaagi sa pagpakamatay niya sa krus. Pero forgiveness, no, will not be given to us as long as dili kita mangayo og pasaylo mga igsuon. Mao gani na sa sakramento sa kumpisal,
unsa man ang inyong una nga ginasulti. Di pud mo kabalo kay wa man mo pangumpisal. Maayo pa ning mga bata. Mga bata, unsa isulti sa pare? Pinakauna nga isulti kung mangumpisal mo. Manguros unya, unsa isulti? Pasaylua, kupadre, kay ako nakasala. Mauna siya ang una mga igsuon, no? Pasaylua ako, kay ako nakasala. Dili kita pasayluon sa Ginoo sa atong mga sala, mga igsuon, kung kita mismo, dili kita mangayo og pasaylo. So mauna siya mga igsuon, una sa tanan, we acknowledge that we are all sinners. But dili lamang na siya kutob diha. Dapat naabot kita'y buhaton aron ang atong mga sala mapasaylo. So mauna siya mga igsuon, mangayo kitag pasaylo. And in this season of kaning panahon, no, sa Holy Week, sa Semana Santa, mga igsuon, maupod ni siya ang atong tion, ang atong panahon sa pagpangayo ug pasaylo, dili lamang kang Jesus o sa Ginoo mga igsuon, but mangayo pud kitag pasaylo sa mga tawo nga nabuhatan natong sala. And of course, no, sa mga tawo pud kung naay mangayog pasaylo nato, ato pud silang pasayloon. Ayon na pug magminaldita ug magminaldito nga nagluhod na gani ang tawo sa inyong atubangan, dili pa pud ninyo pasayloon. Mao gani na, no, sa pag-ampo nga amahan namo atong gipangayo sa Ginoo. Pasaylo ako sa akong mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung mangayo kitag pasaylo sa Ginoo mga igsuon, dapat sa kanunay andam pud kita sa paghatag og pasaylo sa mga tawo nga nangayo og pasaylo sa atoa. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, angay nga mag-ampo kita sa tanang panahon, apan labi na gayod sulod ni ining balaang panahon, angay nga magpantinumanon kita sa pagtukaw uban ni Kristo, ug mag-ampo ngadto sa atong amahan. Mutuwaw kita, dungga kami, Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit magmatinahuron unta sa pulong sa Dios sulod ni ining balaan nga panahon, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga bisan diin ang mga tawo maningkamot unta pagkabot sa kalinaw aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanan nga nakasala una nga bugnaw mubalik unta pag-usab ngadto sa Dios sulod ni ining panahon sa pagpakighiuli, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga kita mismo makakaton unta paghinulsol o pagbiya sa sala sa tibuok natong mga kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. No Ginoo, mo balik unta ang imong katawhan nga na kanimo o mualagad kanimo sa tibok nilang kasing-kasing uban sa pagsalig nangayo kami sa imong panabang. Matagamtaman unta namo karon ang imong kaluoy ug gugma dinhi sa among mga kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagpaygon ka, Diyos, amahang langit nun. Tingkasala mo, mga masalay po, ang
dugo ni Jesus amon Diyos, kinabuhing gihalad sa krus. Ihalad namo ang among kalipay, tanang kasakit, kagul kabutlan, tanawa o Diyos, ugayaw pasakit, imo ang maibo amin. Mga igsuon, mag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Tawatan ta sa ginawa sakripisyo kikan sa mga kamot, alang sa pagkaya pagimaya sa iyang alam, alang sa kapuslanan sa tibok niya santos kasimbahan. O Ginoo, tagda mga halad sa imong banay ug sila nga imong gipaambit sa mga gasa nga balaan, makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-aawit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa pagkauman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Dagon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos girikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinimo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ang balik namin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan gumatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma. Banileo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag danha kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama ako kana sa mga langit, pagaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpod, linis sa'yo damay ngo sa langit, ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagbasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man naging harian, ang gawang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pagginigsuonay. Sa Diyos, anak kawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, at agi kami sa kanilang. Kini mao ang poder sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayon kalawat kanimo, kapay pamulong mo lamang, mamaayo ako.
magampo kita. O Dios nga magkagagahom tungod sa imo mga sakramento, mabagounta nga mo mga kusog, ug maangkon namo ang kinabuhi nga tunhay kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Human sa santos nga misa, palihog man lingkod. Human sa santos nga misa, aduna kitay istasyon sa krus, o kung kinsa ang mangumpisal na kitay confession, human sa santos nga misa. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among rangan. Magbubuhat, manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy, kaganamo, pasa